nandasa ta dire. Ako i-share ninyo kung unsay kinabuhi nako dire. Simple lang. Day off man, limpyo ko sa akong kwarto, itorta mo sa akong kwarto. Mao ni ako main kamay nga kusina so balik ko. Yan ako'y TV, ako itakuban kay di magamit. Yan ako mga grocery. Yan na. Kung daanan. Tere. Dayon. Kung closet. Kung sinina. Taas na kay buhok. May tupi-tupi. Ngayon, akong sounds. Itong mga dilata. Mga niya akong kwarto. Cute na kwarto. Simple lang. Day off man. Dayon. Alam mo, kay Bong nga nung ni gamay-gamay ko kay ako din yung plano. Kay diet ko kay vegetable lang yung pangauna ron. Tapos tambok. Mga nang medyo ni diet yago. Then ang labasan ko dire. Maraming labanan. Torta. Oh. Laba. Dayon, dire akong kasilyas. Ibanan. Mga lang kinabuhi na ko dire.